RMN Drama presents Kini ang Akong Suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin, ilabi na sa punto legal. Kini sab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang Akong Suliran. Kini ang Akong Suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kining atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang Akong Suliran. Kini ang Akong Suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Aron kabuhatan kana og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang Akong Suliran. Kini ang Akong Suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Lance. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong plano nga magpakasal og usab ug sa akong ex. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kumusta ang kinabuhi sa bagong kasal, nak? Okay raman, ma. Nalipay na lang sa gid mi ni Alcy nga nadayon gid ang among kasal. Kay kung wa pa mo molarga diha, dili gid mahitabo nga makasal mo kay bawal man na diri sa Pilipinas. Pero unsa man, may plano ba mo nga mopuyo na og balik dire? Nak, tiguang na ba mis papa nimo? Gusto unta ka namong makauban. Ako, mga ganahan gid unta ko. Pero mangutana sa ko ni Alcy bahin ana, ma. Dawe, di ko ganahan. Maayo man ka kay wa man kay ulion sa Pilipinas. Pero ako pamilya, tuwa bay didto. Aw, kung gusto ka nga mo pauli, ikaw lang. Pabilin ako dinhi. Alcy. Unya, nak, okay ra nimo nga niuli ka dinhi? Okay ra, ma. Gusto nako nga makauban mo si Papa. Sige lang. Mo apa sa lagi niya to diri sa Pilipinas. Wa man gyud paramdam si Alcy oy. Di mo tubag tawagan. Ya, di pa gyud mo reply chatan. Nakaya sa ganyan, no? Nga dili magpaubos sa iyang pride sud sa pila ka buwan. Mi-chat na gyud. Undangon na lang ni nato, Lance. Ha? Makigbuwag siya nako? Gipasagdan nako si Alsey human siya nga may desisyon nga makigbuwag nako. Hangtod nga milabay ang pila ka tuig, nakauyab kog babae dinhi sa Pilipinas. Ug unya, Tanawa. Ka-cute sa mga baby, babe. Uy. Iyon anang atong anak buhon, babe. Wa pa man ganit ta makasal. Bisag 3 na ta katuig. Anak na hinuon. Siya ni. Unya, unsaon man na nga kasado naman ka? Mao lagi, ma. Pero sa laing nasod man to, ma. Na, wara ba gyud ko'y kalibutan bahin anang ingon ni ana, anak? Ah, ako pa nimo. Pasabta lang una sag maayo ka na si Shani sa imong sitwasyon. Makasabot ra lagi unya na. Ay, tuod di ay. Dili ba naaman mo'y napundar nga bay og sakyanan dinis Pilipinas ni Alce? O, ma. Pero wa may nagpuyo didto. Sigurado ka? Kay nauli na ra ba siya? Og nabasahan na ako nga gipost niya ang inyong sakyanan kay iyang ibaligya. Unsa? Oh, di ba buwag naman ta? Pero mahilabot pa man ka. Apil man ko sa mibayad ang sakyanan og bay. Uy, pero ako pangahan mo no, mo ay nakarehistro sa sakyanan. Alsi. Uy, Lance, yatag na lang ni ako dong. Grabe lang sige kang dag pasakit, uy. Di ko. Grabe kang pasakit na ako. Di ko. Dako ko gusto ana. Ha? Dako kog nagasto anang sakyanan og bay. Oh, Unsa man ka? Kung baon na. O sige, wag kita sa kurti. Ikihata ka. Unsa? Ikihata ka sa imong pagpasakit na ako o sa pagpangabit nimo. Alsi. Didto na nagdako ang among away ni Alsey. Kay gusto niyang apilon ang akong uyab nga ako raman unta. Ako raman unta makakuha og share sa sakyanan og bahay kung iya ning ibaligya. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Dito mi sa laing nasod nagpakasal kay pareho man mi gender. Valid ba nga kasado gihapon mi dinhi sa Pilipinas? Ikaduhang pangutana. Nakauyab na ko babae dinhi sa Pilipinas. Pero wa mi ma-divorce sa akong ex dito sa laing nasod. Pwede ba ming magpakasal sa akong uyab karon? Ikatulong pangutana. Planong ibaligya sa akong ex ang sakyanan nga kaming duha mao'y nagbayad. Pero sa iyang pangan nakarehistro. Naa ba ko'y katungod nga mangayo og share? Pwede ba nga makagukod ko sa halin sa sakyanan? Ingon man sa bay, kung iya sa ning ibaligya? Ikaupat og katapusan. Plano ko nga ikiha sa akong ex kay nangabit kuno ko. O grabe kuno kaayo ang akong pagpasakit niya. Unsa may pwede niyang ikaso nako? Dili man siya makaduol sa VAWC kay para raman na sa mga babae. May angay ba kong kabalakan ini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lance. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Personal, mga problema nato sa atoang kapika, sa atoang kabanay, karelasyon, sa atong mga crush, sa atong mga hinigugma, nga wa na hikita, wa na hidungog, ug asa na ang mga dokumento nato, no? Ang atoang karelasyon sa atoang mga bata, sa atong ugangan, ug unsa pa nang mga emotional nga mga suliran nato dinha. Guys, mahimo din ni natong pagahisgutan, suryaan, mahatagan ta mo'g saktong tambag tubag anang inyong mga pangutana, ipadalang yun ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atoang Facebook account nga Kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ang Luzon, Visayas, Mindanao og naa sa gawas sa nasod nga naminaw nato karong adlaw? Salamat kayo sa inyong paghigugma, padayon nga pagsuporta, ug atong hatagan og dakong pasidungog ug pasalamat ang atoang RMN Production Center nga staff, ang atoang mga script writers, kay sila'y naghimo ana gyud, gi-convert ang mga suwat nga atong gipada, nga inyong mga gipada, into drama sa kahanginan, ug sa atoang mga artista nga di gyud lalim ha, nga to steer the imagination sa mga naminaw ug mga listeners nato para malingaw mo ug para pud ma-inspire mo ug makat-on mo nga dili maka-realize mo nga agay di man day ako'y naay problema, uy. Hasta kaning letter sender naa ayog pagtuo sa Attorney Elaine, way problema, guys. Naa sad, wa ni na exempt, di man ni final exam nga ma-exempted ta. Naatay gisagubang tanan. Kibaw mo unsa ra gyoy nakapadasig nako? Kamo, no, mga suking tigpaminaw nga gihatagan kog higayon, no, aning ato ang programa ug sa ato ang stasyon DYHP nga makalingkod, makago on board ug makatabang ninyo, no, kay ma-appreciate sad gyud nako ang life, no, nga naa pa di ay mga tawo nga nagkinahanglan sa ako ang tabang ug tambag mo na di pwede magluya sa Attorney Elaine. Bawal magmaoy kay naay daghang nagdepende og nagsalig nato. So padayon lang gyud kinabuhi kay ingon ana sad mo. Nagtuo mo gasolo mo, dili oy. Naay mga nagkinahanglan ninyo. Busa, dasig, bangon, salig. Letter sender nato karong adlaw si Lance. Si Lance, di man siya magpasulti sa iyahang address, so di po nato isubsibya, no? But thank you for writing us, Lance. Ang iyahang problema, plano, katong iyang plano sa iyang pagpakasal ug usab sa iyahang ex nga nagka-problema man ni sila, no? Nagkaaway man to silang Alsi kay gusto man niyang apilon ang iyahang uyab, unya murag nagka-issue sila. So unang pangutana nato, guys, didto kuno sila sa laing nasod nagpakasal kay of course sa atong nasinati sa drama, members man ni sila sa LGBTQ+ nga community. Unya kibaw man ta nga wa mangyoy same-sex marriage sa Pilipinas, naa may mga same-sex marriage sa gawas sa nasod, so didto sila nagpakasal. Ang iyang unang pangutana, kay nakasal man sila sa gawas sa nasod, although pareho sila gender, valid ba nga kasado gihapon mi dinhi sa Pilipinas? Di baya gyud na pwede ang inyuhang kaminyoon kay ang marriage defined under the family code is a special contract of permanent union, no, between a man and a woman. Therefore, ang katong imong kasal didto sa gawas nga same-sex marriage, di gyud na valid dinhi. Hindi po na nimo pwedeng marehistro dire. So in so far as you are concerned, single gyud ka dinhi sa Pilipinas, no? Male gyud ka and single ka. So inigkuha nimog CENOMAR or Certificate of No Marriage, wa gyud kay record of marriage. Ngano man, kay kung babae laki ni nagminyo didto sa gawas, unya mga Pilipino, ang ilahang kasal valid didto, dalhon na diri, iparehistro, i-recognize na sa NSO or sa PSA. Nya ma-record ang inyuhang kasal, ma-record nga minyo mong duha. Inigkuha ninyong CENOMAR, Naa gyud mo'y record of marriage. Kaso, ang kaning same-sex marriage, like I said, di man gyud valid. So, dili gyud mo pwedeng magka-minyo. So, di gyud ka ma-recorded. Okay? So, in so far as Philippine laws is concerned, single ka. Wa gyud to ug di gyud to marehistro ang imong same-sex marriage sa gawas maski pag valid na didto. Ikaduhang pangutana, nakauyab ko og babae dinhi sa Pilipinas pero wala mi ma-divorce akong ex didto sa laing nasod. Pwede ba ming magpakasal sa akong uyab karon? Of course, yes. Because the only, dili only, one of the requirements sa kaminyoon is that ang parties, ang gender, usa ka lalaki ug usa ka babae. Check na ta this time. Unsa may ato ang basihan? Dili man ang ato ang gibati or preference. Ang basihan nato sa atong giingon nga gender, nga babae, laki, kung unsa may nakabutang sa ato ang birth certificate. Kung male ka or female ka, then yes, pwede kang magminyo. Ikatulong pangutana, planong ibaligya sa akong ex ang sakyanan nga kaming duha maoy nagbayad, pero sa iyahang pa nga nakarehistro. Naa ba ko'y katungod nga mangayo og share? Pwede ba kong mugukod sa halin sa sakyanan ingon man sa balay kung iya sad ning ibaligya? Ang akong pangutana is this, no? And my advice sa kaning mga members nato, mga higala, makaigsuunan nga membro sa LGBT community, labi na og naa tay karelasyon or kapares, pwede man gud na nato gud nga irehistro ang properties ninyong duha. Dili man na need nga ibutang lang ninyo sa pangan sa usa ka tawo, no? Especially if kabaw mo nga kamong duha ang naghago sa pagbayad ug pagpalit anang butanga, whether it's real property or personal property or a chattel or a movable property sama sa sakyanan. So ayaw mo kaguol kung pananglitan irehistro na sa inyong duha niya. What if magbuwag mi? Samot. What if magbuwag mo, unya ingon aning sitwasyon ni Lance, girehistro ngadto sa usa ra ka tawo, unya silang duha gabayad. May tatong gabuwag mo sa maayong pagbuot, no? Pero what if nagubot mo? Unya mo katok og taytok ang pagkagreedy sa usa kay kibaw siya nga iyahang nga nakarehistro, siya manggod ang ilho, no? Under the law, kung kinsa ngan ang nakabutang sa certificate of registration or sa title, maoy ilhong tag-iya. Nya kay siya'y tag-iya, siya mo'y na vested ug nahatagan og mga katungod isip usa ka tag-iya. Unless naa tay document nga mapakita og maprobar nga naa baron mo'y gipirmahan nga kasabutan nga maskig iyahang pangan pero apil ka, tag-iya ka, or proof nga ikay nagbayad or nakatampo ka. Then, that can be an implied trust nga pwede natong ma-assert didto. Pero kung dili, murag maglisod ta. Okay? Now, so I hope, no? So, but at least, no, kung makaprove ka, ana, like I said, then yes, pwede ta ka-assert og kuha sa ato ang katungod sa properties. Ikaupat o katapusang pangutana, plano kong ikiha sa akong ex kay nangabit kuno ko o grabe kuno kaayo akong pasakit niya o well, normal gyud ni sa relasyon, no? Kay of course di man sad to nato pod ingnon nga o maski dili valid manggod ang inyong kasal didto, Lance, wa lang gyud pud to'y silbi or wa pud to'y bisa. Of course it had a meaning and value, no, regardless of the forum kung asa mo nanumpa to forever, no? Nag-asa pud to, no, imuhang palalabs didto nga imong ex nga forever sad gyud unta mo, unya wa man kamutuman, no? So mo lang gyud nay problema. And that's normal reaction sa iyaha. However, di man sad siya pwedeng makakaso kay kaning imong kaupat nga pangutana, gusto kang mahibaw kung unsa iyang pwede makaso nimo. Di man siya makaduol sa VAWC kay para man sa mga babay, may angay ba siyang kabalakan? So that's my concern karon nga medyo dili mahog nga dili mo okay sa iyong pagpanagbuwag, legally speaking, wa siya pwedeng magukod nimo for the breach of the obligation sa kaminyoon. Kay dili lagi valid ang inyong kasal, no? Kay kung valid pa ang kasal, Naa may mga naka-attach nga responsibility, mutual love, respect, support, and fidelity under the family code. However, akong kuyawan ani, kay di man siya kabaos nimo legally, wa man siya makiha, ari gyud siguro kabawsan atong imong gihisgutan nga naay sakyanan ug murag I think naay yuta, no? Basin di kahatagan sa imong bahin ani. So hopefully, mahusay lang nimo, no, ang inyuhang emotional nga issue sa inyuhang relasyon. Kay maski pa og legally dili valid inyong kasal, ang pagpanumpa ninyo didto sa gawas, dili man to papel lang sad siguro, naa man sad gyud to'y meaning gyud. Kung dili man gani nimo, siguro sa imuhang ex ba nga nagsalig sa gyud siya nga maski asa mo nga lugar nanumpa, no, inyuhang tumanon to. Unya na silo man ka, nakauyab man kag babae dinhi sa Pilipinas, nakasa di sa jud ko kaingon nga wa kay sa, although yes, legally, pero siguro emotionally, no, of course nakapasakit man tagtaw. Dapat sa jud siguro ka mangayog dispensa, pasaylo, no, and I hope you rebuild your relationship with your ex, no, not only for purposes of the properties nga imuhang gikagul-an, but also for the relationship that you also had and shared. Ako, I have the highest respect also, no, to same-sex nga mga relationship and to the relationships brought about, no, within the LGBTQ community. Ngano, dili man na piki ang kanang ilahang gibati, tininuod man na. Usahay gani, mas tininuod pa nas gibati sa ordinaryong lakig bayi. Di ba? So, or mas deep pa na ang ilahang paghinigugmaay or pagpakita sa ilahang feelings, no? And it is not for us, guys, to discriminate. Okay? Love, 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 no? Love should always win, mga suking tigpaminaw. Hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.